Siga na na chong. Nanakay do sintos sa siga ka na. Sa maayo na to siya kapay kasi. Kasi do sintos. Ya kani siya baligya ni siya ginayo po niya. Baligya o kuan. Baligya o ganang 150. Oh, tingog na oh. Naunsa mi mata ay. Sabi na hindi, kaon ka hindi. Diba? Mandar na oh. 150 lang, 150. 150 ang silingpan. 150 ang silingpan guys. Kung gusto mong paayong silingpan ko pa, nakuhaan radyo, mga usap na diha. 150 na na. Ayaw niya tanawa sa YouTube kung si Kwanchong. Mag-ayo ka ba? Tanawa. Hoy! Diretso lagi ng kuon. Oy, makuon di siya. Kurap di siya. Testingan niya. Ini man vlog ko siya. Ano ka na? Bluetooth yung yayo. Na siya disinto sana kung kuan siya makaayo siya na. Kali siya kay 150 lang. Mine 150, pamain 150 guys. Pamain 150 oh. Hangin kayo. Mo ni trabaho sa kubana. Ang mag-ayo og mga guba.